kung makapaminaw gani mo sa pulong sa Ginoo o sa tingog sa Ginoo, harden not your heart, kay ang Ginoo ray mo pagahi nimo. Kay kinsa ka to yung pagahion, bugahi gyud na yung kasing-kasing, nga dili na gyud mo mo na mangayo ta Lord, ayaw gyud pagahi akong kasing-kasing. Kay si Pero sa tinuod lang anong wabuhi niya ang mga Israelites, antod nahitabo ang napulo ka tunglo dito sa Ehipto. Kaya ang Ginoo nagbuot nga di nawiran pa ni matod pa niya ni Paraon, kay nga naman aron magpakita sa Ginoo ngadto sa mga tao sa Israel nga gamhanan siya. Unang giyon sa tinuod lang si Paraon, ang Ginoo nagbuot niya. Una nga kung makapaminaw ganito sa tingog sa Ginoo, sa giingon niya dinhi sa Hebrews chapter 4 verse 7. Again, he limit a certain day, saying in David, today if today after so long a time, as it is said, today if you will hear his voice, harden not your heart. Muna giusab pa gyud sa mga magwawali nga naa sa taga Hebrew, nasa New Testament, nga matud pa katong giingon ni David, no? Nga diin dugay na nga giingon ni, nga matud pa niya sa diha sa dugay panahon giingon niya, kung makadungog lagi mo sa tingog sa Ginoo, ayaw ninyo pagaya kasing-kasing. Dapat unta atong una dili nagahi ato kasing-kasing, siguro karon dato na ta sa pulong sa Ginoo. Kay gipagay man una nga akong kinabuhi sa tinuod lang wa na ko pagaya akong kasing-kasing, uldo dagay pagsulay. Ako yung gipangayo sa Ginoo, Lord, wa na ko laing prayer. Ang prayer nako ay surrender all, Lord. Although magkamali man ko, pero I surrender all. Salatod pagkasulti, ikaw na magbuod na ko kung sa imong ihatag na ko. Kay walay na imo diri, nga butang nga, dili, pinaagi niya. Wanang iyang gingon diri sa Psalms, sa chapter 127, verse 1, except the Lord build the house, thy labor in vain that build it. Kung ikaw lang mag-ingon-ingon, nga di ako, Church of God na, Church of God, which is wala day katukura, mo nang dapat na mahibalo nga din si Kristo mo nagtukod yun. Dili lang kay kita buot ta. Kung dili hatag samahan sa tinuod lang, usaw man paghatag samahan nga kita gayon. Na ang amahan, matod pa akong gingon sa inyo atong miyaging Domingo, ang tanang gihatag kang Kristo Jesus, walay mawala. Kunya kanang tanan nga gihatag kang Kristo Jesus, ang amahan naghatag na, ang Ginoo nagbuot sa mga tao nga mao nay mupalo kang Kristo. Kanang mga mupalo kang Kristo, pantayan na ni Kristo, mo nang niingon siya, walay mawala ana. Ay siya may magbalantay. Maayong magbalantay nga bisan ang iyahang kinabuhi iyang ihalad. Dili ingon nga siya lay dato nya mga pobre kayo ang mga membro niya. Mo bitaw na atong unang panahon nganong nasaag ang mga tao. Amo na iyang gingon nga diin nabuhat sila sa ilang kagalingon, wala na sila katultol sa ilang dalan. Mo na iyang gingon 40 years long was I grieved with this generation and said, it is a people that do err. Mo ni ang mga katawhan nagbuhat og mali in their heart sa ilang kasing-kasing, and they have not known my ways. Wa na sila kabalo sa akong dalan. Wala si Kristo ni ani diri, I am the way, I am the way. The truth, the truth. Kaya wala naman sila kabalo niya kita karon. Kabalo ba mo unsay dalan ni Kristo? Ang dalan ni Kristo higpit narrow. But broad is the way that leadeth to life, and many will go. Dagay nang adto dito. Kaya nga naman, diri sa narrow is manang gingon, few there find it. Gamay ra man gyud nakatultol. Dalaygon ang Ginoo bisan sa ato kagamay nga unta nakatultol ta. Wanang kinahanglan mahibaw ta sa dalan. Ang dalan nga muna si Kristo, unsay giingon ni Kristo, siyang kamaturan ang iyang giingon, I will build my church. Sa tinuod ay siya. Ang problema lang kung ikaw nidawat kang Kristo, di mo bang gitugutan nga si Kristo mo tukod og church diya sa imo, mahimo ba kag yung tinuod nga church? Wala hinungdan ningon si Apostol Pablo kay gidawat nato, gipatukod nato si Kristo nga bilang church na ta. Wala si Pablo nagingon, wa ba mo mahibaw kay nidawat nga mo church na mo, templo na mo sa Ginoo? Ang buot pasabot musulod na kanunay ang pulong nga mao ang Ginoo. Unang maminaw kita kanunay sa pulong sa Ginoo every Sunday.
Di pwede nga wa tay pulong sa Ginoo. Kaya nga naman, iyang isulti ang mga hitabo ug ang atong padulgan ug kung sa atong buhaton kay nga naman there will be a great tribulation. Ayaw pag una-una nga rapturon mo nga naman mahadlok mo ng great tribulation kay nga naman guna-una mo rapture. Natural rapturon yun ta kay ibalhin man ta niya dito sa Mount Olive basa di ang Mount Olive. Mabitaw na ka ng Jerusalem